أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنشأ وبرى وخلق الماء والثرى وابدع كل شيء ودرى، لا يغيب عن بصره صغير النمل في الليل إذا سرى، ولا يعزب عن علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. خلق آدم فابتلاه ثم اجتباه فتاب عليه وهدى، ونجى الخليل من النار فجعل حرها بردا وسلاما عليه فاعتبروا بما جرى. وبعد نوحا فصنع الفلك بأمر الله ثم جرى، وأيد موسى بتسع آيات فما ادكر فرعون ومرعوى، وأيد عيسى بن مريم بالبينات تبهر الورى، وأنزل على محمد القرآن فيه البينات والهدى. أحمده على نعمه التي لا تزال تترى، وأصلي وسلم على نبيه المبعوث في أم القرى صلى الله عليه وعلى صاحبه في الغار أبي بكر بلا مرى، وعلى عمر الملهم في رأيه فهو بنور الله يرى، وعلى عثمان زوج ابنتيه ما كان حديثا يفترى، وعلى علي بحر العلوم وأسد السرى، وعلى بقية آله وصحابته الذين انتشر فضلهم في الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganir mengurit Allah, anak nakin ko tadi tahu di kapan dalam masjid ko Allah nakinang lan ko emananya na Muslim. Sebab sa emanan niyan nan so Allah na didma dakin ko emanan limi ada kisan. So Allah na diyan putul so limu yan ko mangori penian tapi bukan sekundo. Tapi bisa kasih sekundo ni putul. Namanya patut ko mga manusia agin ko takapangin syukur si ko Allah Ta'ala. Di Rusalakaw nana so Allah nana tupikan yan sa mga kusutano sa pagpakay umatano ko ay dataryaman ng mga darpa isikil tano ko maginawat pa nakapagpakasun tano sa dataryaman ng mga darpa at yun di paganad nagusyon di pamagusin so managam Allah subhanahu wa ta'ala agiman na tawfiq ko Allah na dinan di sa samili wallahu ta'ala ko mangurif niyan ino ka pagpakay nguma kung lagi dia mga darpa at tuos asupusukan at na lamba sindo mana niya na mapadala mo at na sindo na mana malalamba. So Allah nabitaro yan nurun ala nur yahdillahu li nurihi man yasha. Yahdillahu li nurihi man yasha. Turun wallahu ta'ala ko sindo niyan so tawa kabayayan. Sindo Allah na so gamaniyan. Inan sa mana Quran na sa mana hadith. Mana niya na so Allah na diyan di sa samili ko mangurip niyan. Kenapa na una tahu nema na bertaufiq Allah sa pagkakatanin ng makumada taradar pati. So Allah na dinan di sa samili. Tama sa nang pamagusin Allah sa Quran at tignan nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Turo namin gulalan ko Quran so kabaya amik ko mangurip namin. So kabaya amik ko man mangurip namin. Mana niya na kanaba lang uno taw na bagturo Allah Ta'ala. No kasi makay mo makatuso ta so Allah na manaptuki kanyang sa mana puso ka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bitarawiyan may yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Sadza tawa kabayon Allah makuha mapiya sa dunia sampai sa anong anamawri na yufaqihu fid din at pagkisabutan wallahu ta'ala sa imana niya na agama niya. Dito sa lakaw naging imana niya na agama na paturesok amana nakakanalatan ron. Ano ba matag sunna o di na opsyon na natin gubar sa English. So kapag nag-sell mo na kanabanan matagay mana sunna, kanabanan optional, mana paturay na napaligot ay nipaligot wallahu ta'ala ko mangurip niya. Isa ba sa Rasulullah na pitaruyan, talabul ilmi fariidatan ala kulli muslim. So katuntut sa ilmu, na mana paturay ko pitinggisaan ko mga muslim. Naso Allah na pitaruyan, fa'alam annahu la ilaha illallah. Kanalang kaadakad na natitub simba na inunta na so Allahu Ta'ala. Ayaman na yung naurip ng Allah. Naging kaya managaw, manakin ang lang naging utadua. Buti man na di makapbalag. Maganyan naging kuto sabut ko agama. Kinanglan na at nasabut ka ko agama. Ikado naging kuto man na yan na naging gulalan kasaging kuto sabut man na yan na niya sa dupaka. Agyaman
mega di pangnal sa agamang ka kanaba man sarat o kapangnal sa agama waro mako mga madrasa kana mata gabed na mana niya na padko ay mana katuntut sa ilmo iti sa bapap karibat suludip mana ko hadith at irna talabul ilm fadawatun ala kulli muslim ikmanera na sukap madrasa riba to padun naging utakap madrasa padun naging utakati ko mga seminar kapumakinig ako mga muhabara kapumakinig ako di ka pamagusya ko agama si mana mga radio si mga TV na paglin to katutut sa ilmo ino tanong tutut sa ilmo agya si sa alungan na maurin na dingat kidaawa sa alungan na maurin sa biyang katawan may kaisan ka Allah na di ka pagiro ya Allah na biyang katawan si ibu ko kubur na sumari ang kadung Allah Ta'ala sa di ka pagiro ya Allah na biyang katawan mana niya na nanong mata sa kipang kasantan may pantag ko yung mana nakatutut sa ilmo apakabiyang kagusya kalod ulit ang dito sukasoy Rasulullah nakyabusin naging mutahaditha miya katatas ugin na mana kuntan o siya mana syahid Yura sallallahu alaihi wasallam kami kati Rasulullah so urit ng Allah namanya na ila kana abdul mu'min fi inqita' min ad-dunya kami kati Rasulullah so urit ng Allah mapaparating ko Allah kami kang ganat sa dunia mana ko pa alam ka ko pa kullu nafsin dha'iqatul maut Ati Guru sallallahu alaihi wasallam kami kakawapat sekalian nazalat ilaihi malaikatun minas sama naturun nagupenuh gabiang kota mga malaikat makapupuun sa langit iya buludu namanya makasin desin dewe mana niya na paras wa ma'ahum kafanun minal jannah wa haluqun minal jannah na adna awidira na kapan na makapun sa surga nagu adna awidira na kasturya makapupun sa surga oranian na makomaging mga malaikat na maudod sila. Orangnya na yati malakul maut. Orangnya na pangatalim mo sumalakal maut. Sumalakal maut ikuha ko niyawa. Na mapapakaliw malakal maut sunyawa ko ang manabadan. Na kuha managito mga malaikat ay panikiran sa langit. Orangnya na makomasumalakal maut. Nakagigimutan niyawa na niyawa ang maparatyan ko Allah. Na ayapin na kamana asipatiyan. Akababalin na maparatyan ko Allah. Nakagimituntun sa ilmo. Ang sumalakal maut ya ayyatuha ar-ruhu at-tayyibah kunti fi jasadin tayyib ukhruji ila rahmatin min Allah wa ridwan ay niyawa atibu malakal maut asuti nakabalo ni nasuti nagibib subuyo ko lawasyan ang gota ina sumapiya tubusin ni subu Allah ipse pariyang ko ang gota yan sini sa parwa kunti fi jasadin tayyib na ana makapupuong ka ko mana ang gota asuti ayak ka babali ulawas siya na suti na so mga mata niyan na minusarian kaya man niyan nakapabad niya ko Quran so tangilan niyan na inusarian ko pumakin ka ko mga dakwan agama so mga sumbala ain niya na pagkatuunan so mga lalang kaya man mga mas hindi ka babali niyan pad ko ka babali niyan as suti ang lawas ang gota lagi suti ang yawa na suti pensoy man ang gota ang gino sumalakal maut at gina ukhruji ila rahmatin min Allah wa ridwan Liyo katigyan gulalan kaya man niya ng limo nagugagaw ang makapun ko Allah nagkasuswat ang makapun si ko Allah mana niya ng liyo kang gulalan ko limo nagoy man niya nagkasuswat o man niya ng Allah subhanahu wa ta'ala ati Rasulullah kapli yung mutaniyawan niya ati sallallahu alaihi wasallam fatasilu ruhuhu kama tasilu al-qatratu min fajji siqa Nambeliwat yung Rasulullah sunyawan yan sa dataro kapagdek aging mutamuri puriyatek sige man ang pananaguin. Ibarat yan at nakabuka nakataguan siya na udud aging mo to ay aging mutamuri puriyatek amya kalumba-lumba temana niya nakapiliw niyan na dataro to tigoy man Rasul sallallahu alaihi wasallam akapiliw niya umaparatan si Allah ay man na dikit pasangan Uriyan niya natin Rasulullah na makumalakal maut na fala tada'uhu al-malaikatu fi yadi malakil maut tarfat 'ain. Na di kabaya mga malaikat makapun sa langit ubama di sa tangan ng man niya ng malakal maut gimutan niya wag yung mukmin. Kudiran. Makueran na ikapaniran naging utakapan na makapunya surga nang nadap nang ibang kita dunia. Dap na miya kasudya surga na miya kataan ko mga tela puja surga ako mga kastore puja surga. Na matagulan sa ging utakapan ng kastore na tumes adu nabiha ila sama. Ore de pamanikiran naging kota niya sa langit. Pamanikiran sa langit ayan tapir na may sampay sirang ko Allah na ginani dalil
Aso Allah nasigo puro-puro mga amanah niya na kaadniya. So Allah nasigo puro-puro arash. So Allah nasigo puro-puro amanah niya na mga langit. Kenapa datang lagi untuk pagi-bagi mentah kepit tadi ya? Ano may ngita ano na yan? Adi mantu adi kau gabagu kepit. Bagu mana kepit? Pegungkir niran sukat amanahnya na pegungkir niran asu Allah nasigo puro-puro arash ya. Amanah sekarang paparat yang Allah nabakan pagi saya bawa sanu pagi saya. Nada su Allah, tulis bagiu. Nada su Allah. Ana dia dinika juga no baik nyukatan su Allah. Ada su Allah. Siapa puro-puro arash ya. Inu tanah terwa pagi sunsu Allah taala bitaru. Iku Allah Ar-Rahman 'ala al-'arsy istawa. So Allah nabi pepuru ko mana na arash ya. Nabi terus Allah taala nakon jadi pagusin sa mga malaikat at iku Allah taala yakhafuna rabbahum min fawqihim. Itu kalau ko mga malaikat sukat na niran apsi sa puro iran. Ada sa mga malaikat. Ada sa ada sudar ko mga malaikat. Ya puro. Nati Allah ipukal ko mga malaikat sukat na niran sa puro iran. Sama nutun na Allah nisa puro. Nabi terus Allah taala ilayhi yas'adul kalimut tayyib. So Allah na mana niya napupuni kung sa mga pipiakat ya kada dalan dari letak tiap mi'raj Rasulullah. Padung lagi ngadarin ay pagalingan na hadis. Asu Allah masih siya mana pura-pura amananya na aras. Ino ni pagali kay man to na dom yang kapsagi patapengang pungaranaw agi kay kapit Asy'ariyah. Dinan pagusin jo kapitiran agi taong biterimo. O nang iro ako mga tao sa Allah na deman sa langit. Dagap de mga pahid na piya takaw mga tao. Matunay kapitiran sulang manupya kaharam mga ulama. Alam nila papakay. Kandiya ka, kandali makan. Siya man nakap-music. So kasi yung sa masjid, kaya kay raman. Kapag nadigano dito pa diba kasunda masjid, at awin yung kababay. Ay man na asar bumagwa kay ram, na ipagunutan nila na subaya ginawa nga. Dahil naman nagkakira na may tubo haram. Apagaram nila na. Ay pagunutan nila na subaya ginawa nga. Ito siya mapasulang wano bid'a sa agama. Alam mo lang piyakay. At awin yung ginagababay. So simba ko bara ginawa baya ginawa niya natin na number 1 ano mga ulama. Tama no to na lang misko pa kay. Agi tiyo gitiran na pananggilan tanong sira. Pananggilan tanong sira. Na. Ayun na. Pre lagi mo talangi ikaw man niyawan eh pwede kagi uta mga malaikat sa manalangit. Abi sampay sira mo pag ganyan lapis sa langit, pesta tipuna la. Napamang ninira ko mga malaikat sigo pag ganyan lapis sa langit. Alak kay niyo kami sa pinto na langit. As mga malaikat sa langit, so pag nilapis sa langit, kaptero sila. Manil ladhi ta'amuruna al-malaikatu an naftahala. Ang tagip siguro kami, mga malaikat tala ka na meron naging kay manapinto na langit. Kanaba lang mo na niyawan na kung lagay sa paminto na langit di. Ayusamunahu bi'ahab bi'asma'ihi. Napatuniran sa pinakamapi ang aral niya na patulong sa dunia. Sipulan na, patay pulan. Sipulan na barasambayan. Sipulan na titong mapasagap sa data. Disipulan na niya kapiyate kapaking dunia ko mga tao. Amana sa pinakamapi amana niya na bentug ni sa dunia, na iraw ni betul. Bayif tahulah. Nataman sa alaka ano ng mga malaikat sa amana niya na pintuano langit. Ipurilan naman tama sampai sa ramong kadupang at langit na dataran man. Amang nila man alakay niyo kami sa pintuan. Nagbirokan sa mga malaikat at tarik yung nagsugyo kami alaka na meron lagi pintuan na langit. Balis nila man sungara niya na niya kapiyapia. Taman sa amana sampai sa rangko Allah, kaya hadapiran na sampai sa rangko Allah. Sampai siya ng Allah, nangiraw sa Allah Ta'ala, uktubu kitab abdi fi illiyin. Suratan niyo, nagupad niyo, yung kaya libro ori penakan, kaya mana niya na mga libro, mga tom yung unutan lakan, mga panabi-nabiyan, nagu sa mga suhada, nagu sa mga salihun, nagu sa mga awliya, nagu sa mga siddiqun. Pat niyo natin Allah Ta'ala. ثم عيدوه إلى الأرض فإن منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى. Ora natin ko Allah nakasyon niyo sa kanya sa lupa. Agirwa ka siya naman inadim. Naruakan siya naman pagkakasriya, naruakan siya naman pagwiyo peruman itu sumasa man nakatulong ko Allah Ta'ala. Ren na suliyawa na kusiko lawas. Makasiko lawas na pagaw masuk bungkar ako sunakir. Dek na deke, kenapa yang mana nak makau kubur ka? Na bangiro sunung karabu sunakir na relax ka dyan. Di, maka kasih sunyawa ko anggota ko badan. Na diri sun na pagi sa sumung karabu sunakir man rapu. Antari kad na naga. Lagi kimuta to na mituntut sa mo nang giros ka na Rabbi Allah at inakad na naknasu Allah. Di mo ta pakay sa man rapu. Antay kad na ka, naknabot to pakay sa asar kami agiro ka Rabbi Allah di.
pakai soto sa inot titu katawan kasukat dan kapsimban kasu Allah, katawan kasu maingaran Allah, katawan kasu mga sifatu Allah, katawan kasu mga benar kau Allah. Iki makna itu man rabbuk lagi siya gitu na mituntut sa ilmo eman aliyo kung parating ko Allah na mituntut sa ilmo nang girus ka ng Rabbi Allah at ginakadanak na su Allah. Pagkaisip managli susu mga malaikat ko kubur sa dad na ang giros siya manamati natunay ka mangga ang giros kanya manatili al Islam at ginagamak na sa Islam ang giros siya manaman hadar rajul alladhi bu'itha fikum ang tagyong kuto adat o siyugur kanong anabi ang giros kanya na Muhammad bin Abdullah niya kasibag so mga malaikat ko kubur ang giros siya naman alladhi a'lamak anda madalit yan sembagang kasagi mga pakaisip at yang daw ka kung mga sembago ang giro sa kanya na qara'tu kitab Allah wa faqih biyat yang natigil sa kitab Allah itu sa Quran na piyang nalakan sa mapapadala mo ng da'wa ng mga sugun Allah na mana ning gulalanakan ako siya mana na ini sa paro Allah na mana pinang gilang ko ay mana niya na may sembagang na natigil ang yang nalako siya mana niya na agama kenapa ko bisira ka kalong na bagong piyang ato piyang nalakan sa agama ay mana nang giro sa Allah sadaqa abdi benar-benar lagi yang didarunuri penakan pakai iganya tigu Allah kita nawari penakan kau mga iganya surga wa at'imuhu minal jannah wa ashribuhu minal jannah waftahu lahu baban minal jannah kaya tigu Allah na pakai iganya kanya kau mga iganya surga na pakai manis kanya mga panginda surga kung panganan kanya surga mga punya surga kaya tigu Allah na lakay niya rin supitan ng surga kaanyan bailay sudar payan siya mana surga lagi siya gitu dia tangkat sa ginawnya napakasog sa surga na yamang babatadyang kuburian napamangnin ko Allah taman sa bangkit na dunia kanya ditaron Rabbi aqimis sa'a Rabbi aqimis sa'a Rabbi aqimis sa'a kaya na bangkit nga na dunia yawan na bangkit nga na dunia kada tara yung pakasog sa surga ya Allah yawan na bangkit nga sa dunia kana ko makasungkod narpang pa mana surga kapag ako miya kapia-pia ginawnya ko kubur nariman na niya na bugita mana surga sa alungan amawri hindi sa babagiti pangninya ko Allah ta'ala Tikman Rasulullah amma al-abdul kafir idza kana fi inqita'in ad-dunya subhanahu Rasulullah tahu kepada para tenang ku Allah na amay kaskanin ng ganat sa dunia kapatay nazalat ilayhi malaikatun minas sama sudul wujuh babaw nagyamot ang mga malaikat at punong sa langit sudul wujuh ng mga lilipot ng ikapaparasan kadisiran manusuat magugumit sila sa takip berat muanira sa gimutan niyaw ada paratayang ko Allah ay mana kababalo niya ada paratayang ko Allah na tiyan ko din sukatuntut sa ilmo wa ma'ahu masuh minan nar at na awidiran abang kala masuh bangkala pun sa pinaraka jahannam oren na tuwa Rasulullah na maguntudag yung tamang malay Kumayati malakul maut. Rena pag mas malakal maut. So kapag mo malakal maut sa gimo to at tawa da paraten yan. Naknaba da taro kaya pakaw manin kaya pakataling mo manin sa gimo to at tawa da paraten yan. Kaso malakal maut na pagkataling mo man na di masusuat na kung maguguhit sa gimo takit barat mo din sa gimo tamarsi kaniyawa. Giro sumalakal maut. Ya ayyatuhar ruhul khabitha. Kunti fi jasadin khabith. Ukhruji ila la'natin min Allah wa ghadab. Marsik niya wati umanakal mo. Kapag niya na marsik na ayam mo subuyan ko ang gauta iyan na paglitusan. Kap music, kasubuyan, kit kata likudik wasin bayang, di penguasa. Aman na niya na manangon dusa. Kung tipidya sa din habib, sika makapupuon ko ang gauta marsik. Ay kabalo niya po ang gauta marsik, nakimutamata niyan, naramik niya dari sa kanon na ganyan malakatik betul sa Quran. Iyan katawan ito niyo kita manakasbet sa Quran. So mga inyan na diyan kataon sa mga lalan ko mga masjid. So tangi na inusar ko ay manakapto makinagag ko mga haram na dausar ako kapto makinagag ko mga dawa. Nakagigitip tadi nga marsik sunyawa na marsik subadan. Nangiraw sumalakal mauta. Ukhruji ila la'natin min Allah. Dia patigin ng bulan na nukong kawa Allah na gurarang ito ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kiyang kutakakal kaya manani na niya wana patatabas sa urusuhu fi jasadi. Na maserdit na maserkisid na kaya niya wana ko sulda lawas yan. Sa kiyang mutakakal ko niya wana. Iti
sabab itu nak putih nak pengailai tanu, akhirnya awak nak kesalahan nak putih nak beli makan bela-bela kesusuran ni, kemudian nak bagaimana bagaimana bakaian, nak pengailai matanya, sebab segi mutai nak gelap nak marata. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tunza'u ruhuhu kama yunza'u safur min safil maglul." Ayat Rasulullah kang gensinga, aduh kenapa pengkuwe kang gensinga. Ayat Rasulullah kang gensinga saking kotaniawanian ada taruh kang gensinga wa mana safur min safil maglul. Safur lagi mo ta saking masa tanah gapay betul lagi mo ta sangat. Yung ta sangat. Na pakapala lagu yung saking kotwa tila ako to na mababasa. Na mata na din mapupol. Pinyin marti ke pasang-pasangon romedi. Nadataro to dunia mana kapila lagu yung mana kang gensinga saking kotaniawa atau ada paraten ko Allah. Nakuha ng mga malaikat at tao nila sa kiyong tapang alamang ako kung narakajahan. May panikiran sa langit mo. Nasibo ko pa ganyan lapis sa langit. Napaestafteho na la. Napamangninira na la. Kanyar kami yung paminto ng langit. Ay pwede kami yung kanyawa. Nang gila sa mga malaikat at tarik yung nagsubjur kami. Alaka namin lagi paminto ng langit. Na betul nila sa pinakamarat na ngaramit tutulong sa dunia. Isip pula nawatay bulan. Isip pula na suruyan. Kisih pula na ded na sambayang. Kisih pula na ded na sabut yang pula sabut ko agama. Kisih pula na mana tiyali ko ganyan sa mga kabenar Allah. Kisih pula na titubin ko balik ko mana malik ka manusia. Palayu pula. Najiu pula ka lagi mo tampagan niya lapis sa langit. Nasu Allah na putero. Dosu Allah uktubu kitaba abdi fi sijjin. Surat yang tiga Allah yang na libro urip nakan sa mo mga tao darang pangunutan. Mga tao di sampai yang di penguasa, mga tao di pengenajenu, mga tao tadi kudu jiran surga matarot. Mga munafik, mga kufar, mga musyrik, penyurat di Allah Ta'ala. Ay sisa siran. Orang yang Allah nakasinis kanyang kulo pa, karawatan siran inaden, karawatan siran mukha kasuya, karawatan siran manpagyo keperuman ng Allah Ta'ala. Nagimutan niya wa, nadamakan lawang sa mga langit, nakasisi ka mananggaw sa iyan. Nasutamo kiyan, akia sabupan sakit tali kudinyan ku agama amia rasa yang suka na ibu menapakon utong kuburin naging utamaputi atila nasutamu kaya amia rasa yang akia sabupan sakit tali kudinyan ku Allah na dibagi-bagi sa lakawataw ka di perahilan nasukarumang pamakuan na karumang nagapakaya sa ragun duragun tama sa di papangarang masukarumang nakita di mga niya pero ya Allah na takasurugan masukarumang ko. Kung nagkaparamit ka paro, may nagyanipan tangan niya, tabi. Ginansuno niya, ay gumit pagnuta karo masugsugan na pagkamapiya. Kawidakan, makakasisun niya ako ang rutas, na deka. Kako masuman karaw sunakir, pentahirani, na tekaw niran siya kiyoso. Nakanaba na taro, kami niya kapagpagaraw katkawan siya kiyoso. Na pong ganda mo na makambut siya gitu na dili sudah pakai sa sumong karabusun nakir. Yung sumong karabusun nakir menrapok. Antari kat na maka. Ay sakit na ba matatanang aku berkata-tatawi, aku bersabudian. Natigin na la adri. Yung natigin ka tao natigad na na. Pero tribuno gimarzakta. Nadibakan nila nagik. Idibakiraw naging mo sa mirzakta. Mitra ka po min hadid. Baka inad Allah Ta'ala sa amana niya na putaw. Nakanabi na taro bagbag sa dunia. Upama ko bagbag nga sa toto, nagpapahat niya kasukuan, naging utabagbag. Ging utabagbag, naman na pumakupag ka nakasaging uta mga palaw na mata na may tek-tek so yung mga palaw. Nabi pa kanila sa kyo, na milipal-lipal-lipal kuno pa, na marapar-parapat sulawas. Ay, wida ka na di petay. Eman na masakit na di ka petay. So, mga gusto kaya na mayara perpat, sulawas na mayara perpat na dili pangkutay. Malamang dagdag sa galapok. So, niya putulaliman niya na. Na malamang dagdag yung tamag dami na tatap ng Allah Ta'ala, tama sa iman na mamuha man nakapatay. Niya kasakit-sakit. Nagito na matag niya na po kamera at sulawas. Nagibig pangkutay. Nakuha man ng mga manamong karong nakita. Nakuha man na mag-isinid, na bone deke. Mga pipikiran di ka pa adeka mo yun, di na bone deke. Iro sumong karaw sunan kira, madi, nung natunay ka mga. At kinaha, hala adri. Yung natikin ka tatunay ka mga. Di pa ka nira man natin. Ang yaloy, kinapalipag sa kanyang kulo pa sa pitot kulo ka hasta.
Kalau tiraman. Makalu tiraman. Napagisya ni Raman. Man hadar rajul alladhi bu'itha fikum. Antagi mo ta dato asyibur kanu anabi. Sabab sajian ko ta kasasakitiro na tanto. Kaya sakitan. Kami rapat sulawas. Tadi mo pampatay. Na benar pagkakalo-kalo na masarabakihan. Nagirus ka na ha, sami'atun na siya pulo na fulan na fulan. Ang diyan nagkakanatikin na ditiro ng mga tao kasi pulano awatay pulano. Allahumma musta'an. Natibakan ni Raman. Ada penganiran. Katanya itu lektur ng mga malaikat sa kubur. Pero nila na la daraita wala talait. O pamari na di nga katano sembagian na dengan panganana. Ay manasibu tu kubur na dengan makadakwa sa dia katawa ni Allah dia katawa. Ipandapat kau sa alungan amori. Siap makadawa sa alungan amor naging maulit mo Allah. Mana pamakasanan ng matas ang kinanglan. Yung nga pagkatali mato sa dati mga darpak, naman na yan at pati ang patuntud sa ilmo. Taman siya man na mapaparo ka. Nasakal na kako ginawa nga pagkataling umak ako mga dadaladerpa. Kasalungan ng maurin, nakapa kaya man. Nanisip ka Allah, at ikaw Allah na minabnar ako man, kat iukap sit ko mga siminan. Langon dito rumay man na di mamango. Siya tayo surat na kang naipalaga ka na, di kang gulan na sa kagakoron. Nada ko sa bisampay Allah, nagapa kaya ko ng ulo tara sa lugar. Okay na, may kaming darino ka, bakit man ang karat niyan. Mga ulit po Allah subhanahu wa ta'ala. Yan kaya kapag ito tanong sa dunia, namata na sa Allah na nabiyatugan tanunin sa atas tanggungan. Atas tanggungan ada tari mo mga langit na gusto man na lupa na gusto mga kalaw. Natiyari mo manusia. Tigo Allah Ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibali fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mata na tigo Allah Ta'ala iniudu kami. So sari kung mga langit na gusto lupa. Nagusto mga palaw. Paabay na ay yahmilnaha. Namata na siyang kairan ubay na ito awit. At ito sari ka, ito sa agama. Ito sa Quran. Paabay na ay yahmilnaha. Namata na siyang kairan na giyo tema na sari ka. Inilukiran ng Allah Ta'ala. Wa asfaq na minha. Nagutan to sila na miyalap. Wa hamalaha al-insan innahu ka'ana zaluman jahula. Hawid na inawidan ng manusia. Amata-mataan na siya mananyan na manusia na taro to papadadali magwe mananyan na mananyan na dosa butian. Ano naman nakabuli dosa butian at ipamako siyang kau mga langit na gusto lupa na gusto man mga palaw na sa daw sangka nagitiyak diruto Allah na piyasa do Allah tiyari mo manusia. Lagi niyang kapan na dute manasari. Na mananyan na su Allah, na mananyan na bili ng surga ada tarta tayo magusto pagaritano. Yang supaya nabiyan imam Allah Ta'ala sa emananya ng surga adinya di pangangapin ko mga tao ay tunera naging uta mga sugong kira no Allah dinya kira ni pamangapin awe manan dinya kira ni aman dinya kira nakapasadan asadin sa emananya na ito na inya naging kanamanan yan inggulan na niya naging kanasari gini sarigun na mata-mata na kaparolin niya sa surga Allah Ta'ala. So tao na kinanglan na at nasingayo yan. Surah sallallahu alaihi wasallam nalalayon niyan di panguyat ko mga sahabat din naging mutakasingayo sa makoro. Tama sa Peter sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbu ma'ali al-umuri wa yakrahu sifsafaha. At anas Allah na pagkababayaan niya naging mutapina ka makoro ko mga sing. Na pagkawud Allah talaga mga babaw. So Rasulullah na ipagpanguyat yan so man nakasigayo sa makoro. Na pinakamalay ipagpanguyat Rasulullah asingayo ang makoro ko mga sahabat yan naging ito ay man nakasingayo ang kapoy man surga Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaisa Rasulullah alaihi wasallam sa mga sahabat yan na pusiran sa nakawan na kudaw iram kisampay sa Madinah na diugawan siran naman na yan na dumi ko siran sa ginugutwa sa katawada to si emananen na Badia. Siya man na niya naging mo sa ginto ng mga basak area. O makadikos sila sa ginto Arabi na pisir ka sa kaw siran niya kito sa taro to pakasya ka sa kaw. Kung masya ka sa kaw niya siran, at Iqul sallallahu alaihi wasallam, "Idha ji'ta al-Madinata fa'tina." May nating Rasulullah maka sa Madinah na sungarakan. Kapsi ka sa kaw sa kanya, Rasulullah. Nabasagi masantano, ada tadi manusia. Masih kasakaw ka na pinakamating lagi sa gawin, hindi ganyan ka kilala. So Rasulullah nabi,
Bisa ka sa kaunga, makaw maka sa Madina na sukarak na pamilya sa karak. Bisa ka sa kamusta mo. Pagkata tututul, yun po tamama, yakapiran gawin, namiya kataling mo. O mga taling mo ba, nanipangisin sa Madina, ando suwalay o Rahul sallallahu alaihi wasallam. Naniturun ng mga sahaba, suwalay o Rasulullah. Kau makaw masikuwalay o Rasulullah, amilis kanya Rasulullah, nafisa kasakaw sa kanya Rasulullah sa kompleto kasakaw. Piyaka kaniyan, piyaka inumiyan, pisa kasakaw niya tarto pa kasakaw. Kung papasadil masakasakaw siya kito, ano balikan? Natiguro sallallahu alaihi wasallam, salni. Pamang ni karang nakihida to. Api yang to naangin. Mana ni na pamang usa ka nagbilaw ko nak yang tugo siya. Pamang ni ka kato ni pamang ni karang. Ikaw pa ko binaw karang na ustad, pamang ni ora ki ustad, pingarang na sa upak sa masjid nak ibudi ko. Ay kami mili kang. Udan barat ya, barat po. Ay barat po. Ati Rasulullah lagi mo sa kato dato, as-sanri. Pamang ni karang. Api yang to ni pamang ni ka. So Rasulullah na ayam mapipikirin na pemangin niya kito na beloy at tao sa surga. Huwag nilipat din si Rasulullah. Huwag niyang beloy at tao ang tariman sa pangin niya. Huwag niyang beloy at tao pagkong mga suhada. Si Rasulullah sandri. Amang ni karang. Yung utamaman, natigay na as'alu ka dapatan arkabuha. Tumahan niya kor katigyan sa dapa kuda uri na unta pagdago. Ano yung beloy? Rasulullah atu beganiro atikman Rasulullah sendiri pamang ni karakman ang Rasulullah nakabe ya pamang niya kito nasa surga ti Rasulullah sendiri pamang ni karakman atikman niya kito as'aluka kalban yahrizu ghanami pamang niya orka Rasulullah sa aso pagipat din na buat jesi ko mga kambingan kan. Mana sukayam sa sunang kaya kayo agama ko talo. Si wap beli yang on na buat jadi ko mga ayam. Ago man burjen ka para to na madna ridu. Kita talo nagi mo taka pangano. Di Rasulullah beganiro. Nanti man Rasulullah salli kamang ni karak. Puro kamang ni karak. Ay kabi Rasulullah pamang ni nas biya ka puro-puro dito. Nanti man ni to as'aluka jariyatan takhdimu ahli. Memang ni orang tinggal sa begua raga jaria abisaya kita masa na mga abisaya khidmat ko pamilya ko nabi Rasulullah ko matalo to nabi Rasulullah di libung dan jadiyo ini mungkin nabi Rasulullah a'jizta an takuna ka'ajuz bani Israel upamari na dengkadin magaga dengan magaga maswaan nga yang kutalok abai apad ko man ang buotan Israel. Sa mga sahabat namiyam sa siya Rasulullah, ama ajuz bani Israel. Rasulullah na tuloy tutulad sa nga nalok sa abai kung buotan Israel. Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Musa alaihi salam lamma arad an yartahila biqawmi qala lahu qawmu inna Yusuf alaihi salam amarna an la nartahila al-makan hatta nahmilahu ma'ana. Rasulullah Musa alaihi salam naguni ko pamang niyan ko mga pagtaw niyan ang ganat siran lalakaw siran nati ko mga pagtaw niyan na hey Musa na inna Yusuf alaihi salam amara na Allah nartahil makan hatta nahmilahu ma'ana inisugur kami o Yusuf alaihi salam amas minas Yusuf adi Musa inisugur kami mana Yusuf alaihi salam adi min ganatan nagyang kaya lupataman sa jimi kawidan sa mana Yusuf alaihi salam akdabi. Nanti ko Musa alaihi salam fa aina qabru Yusuf. Nanti ko Musa ada sa qabru Yusuf. Nanti kira na la ya'rifu ahadun illa ajuzun minna. Sige na dead na po nang imataw kay Musa. Pinunta na managing utasa kataw abai alok sa bay. Nanti ko Musa alaihi salam ada sa kanya taloy niya. Kay sirdan. Namiya kader pag yung botwa alok sa bay. Ang mga darpa, niya alok sa bay. Ay una na yun, nakapatay. Musa fa aina qabru Yusuf hay ba inna anda so qabru Yusuf nanti gagi mo tabay sabab samit papanno ko puso gi mo tabay sa surga nanti ginawa wallahi la adullukum ilay hatta tu'tiyani sabli mata na gatigyan ko Allah tigagi mo talok sabay iya kun kalun ituro aman sa dingarakan na mana ibagay so angina
pamasok ulo ki. At ulihan niya ka, natinam as'aluka murafaqata fil jannah. Kumangnintor kahay Musa ami pagpadagan ka si kay manang surga. Allah. Mana niya nagira mini pano ko tao ko pusoy na surga na dad na pagangin ka pa. Nasa Musa na dataro kit mo no Musa na dataro miya ka pa na penduta pangni. Apa man nagibog ituro na kaw na sa kupuro mo. Yusuf na ay pumangnin karar na mipagpada ka sa mga nabi. Si kupuro-puro na mga surga. Nasa Allah Ta'ala na iniwahin niya ko Musa ang kullaha anti rafiqatuna fil jannah. Hey Musa na iniwahi Allah Ta'ala ko Musa. Hey Musa na tiruang ka. Aska hay ba inapadamis ka ko emanan niya na surga. Makan sumaga naging utabay. Sasakyan ganyan. Tinakoturo sa kabro Yusuf. Sabi mo tama na pa, amalo kang tangan sa inakalot na nagito sa kabro Yusuf. Alayhi salam. Dari mana to surga? May sabab na po surga. Na pinagunta man na yan. Na man ang nabi nakisampinin sa king utay man na surga. So Rasul sallallahu alaihi wasallam, nalalayo niyan ipagtunguyat kung mga sahabat niya surga. Tama sa Peter sallallahu alaihi wasallam, "Idza sa'altumullaha al-jannah fas'aluhu al-firdaus fa innahu a'la al-jannah wa awsatul jannah wa saqfu 'arshur rahman." Bila mana tatay Rasulullah pemangning anu ku Allah na surga. Bila pemangning ku Allah na surga, na ayat na pamangnya ni ku Allah na firdaus. Ayat firdaus na ginanipin ka mapure man na surga. Wa awsatul jannah ayat nadar pa iya na mapuro ayat nadar pa mo surga na sikudlo ko man na surga. Wa saqfu arsyur rahman ayat apuro iyan na man arsyur Allah taala. Surga adi pangwet Rasulullah ko man mga sahabat yan. Ami yang kadang dakla betul mangoripun Allah. O pamakubantan ng buti sa mga betulan ko mga sahabat na tabi'in na kusya man ami yang una mga tao kibaparat ng Allah. La wajadta an matalab al-jannah tamla aquluha. Namata unkan asok puso iran na may papanaro naging utadilan dingan na kapamangniran ko mana surga. May panutul Ibn al-Jawzi si kita binasibatu safwa. Wa dzakarahu Ibn Nahas fi Masyari' al-Ashwaq. May panutul Ibn al-Jawzi si kita binasibatu safwa. Api panutul kena Ibn Nahas si mana bandingan Masyari' al-Ashwaq. Naman adna sa kataw mama agigat tutul lalay tanun pakin. Okay, nagitutul di kaso-kasoin katut tula mapagkadamakin sa puso. Api nagtuli naging utas sa kataw amama. Yuqalu lahu Abu Qudama Asy-Syami. Agi mo tao man na niya nakalalaman ng ngaran niya na Abu Qudama Asy-Syami. Jalasa yawman Abu Qudama Asy-Syami fi Haram al-Madani. Mintu datikiw mana na binahas mana niya Abu Qudama sa mana na masjid Nabawi. Sige pa ko diyan nagkilala sa kanya sa gimuntadar pa. Napitimu-timuan sa kanya ng mga tao sa gimuntay manaya na Masjid al-Nabawi. Ay kilala yun. Kabubayan yun. Tigo mga tao ka po Qudama, ya Aba Qudama, innaka akhtarta al-jihad wal ghazw fi sabilillah. Bahadithna bi'a'ajab ma ra'aytu min amri al-ghazw wal jihad fi sabilillah. Hay Abu Qudama na mata-mataan na dalawan ka. Siya kami at tantun ko biya kadak nakapagpagunot kasi mapakiperang sa lalansi ko Allah nakapakitido sa lalansi ko Allah. Yaba ko daman na paano tuli kami ngaki. Si ko say amyelay ka piyak ka mamasalat ito dugo piyak ka mamasakya masaan ka si ko masa kapakiperang sa lalansi ko Allah. Di ko po dama inni muhaddithu ko muha. Wati yan. Isan na paano tulumur ka no. Nati ko po dama kharajtu yawman ma'a ashabin li ila Raqqa wa hiya madinatun fil Iraq. Linuqatila fit thumur. Ya kaysa di ko Qudama na lumili ako tigin na pedakan sa mga pedakan na magusto sa kapakiperang sa lansi ko Allah. Nasumyong kami tigin si Raqqa. Ya Raqqa na madinaan si Semanan niya na Iraq. City sa Iraq. Nung kami tigin sa Raqqa, kami tido kami, pagpad kami sa kapakiperang sa lansi ko Allah. Si Payman ang tubur. Ay tubur na sa mga pundri ang manayan ng mga Muslim. Lupa ang pundri, mga lupa mga Muslim. Asagi mo tamasa na pangguban siran o mga salibiyun. Lagi makita masa ng petugiran sa mga eskwela, nagpekatoniran, petugiran ng mga crusader. Hari dulu kita masa ng mga crusader. Mga salibiyun, mga Christian. Na pangguban nila sa mga Muslim, magkunin sa mga lamang mga Muslim. Kaya natin ko po Qudama, falamma wasalna ila Raqqa, istaraitu fihi jamalan ahmilu alayhi silahi wa mataa'i.
Nanti ko buko daman ako may sampai kami sa raka, nami masako tigin sa mana uta. Apruran ko kay mananin nan dalakan. Ako sumanga pay gimwa. Ora na tigin na wa'adtu nasa fi masajidiha. Ora na tigin na sumiwa ko mga masjid sa raka na piyang musyatang waki sa mga tao. Si kay mananya na kaunot. Si mana kapakiperang sa lalansi ko Allah. Tama sa ni pangusyatang ira tiga buko dama so kay importante na kalibalas si kay manakang gusto sa lalansi ko Allah si ko tawa di pagamonot sa kapakiperang sa lalansi ko Allah. Tiga buko dama sa majanna alayya al-layl. Ora na tiga buko dama na miyaw makwa kagagawi. So kaya marak na tiga buko dama kagagawi. Nanay mo tigin sa katarusan na ano yan naruno pagiga. Awalay. Biya katon sa buko dama sa walay. Nanti ko buko dama sa mga koron, lubi ka koron. Tama nanti ko buko dama lamma dhahaba ba'dul layli. Nanti ko buko dama mana niya na malun kibulog gawi. Mana niya na idil babu yudraku alayya. Mana niya na suti pintuan na kanap. Sagyo takini bulog gawi. Na adne mana tutukon. Adna tutukon. Naniyaw sa pati ko buko dama. Antay tutuk sa gibo tapay tao. Ada bakong kilala. Aku dah koneksi nak di saraka, dia berang si matau. Nanti tutup sa kimo tapay tau. Ora nanti ko buko da manali ka nak supay tau. Kau kanak nanti ko buko da masupay tau, na fayda min mar'atin mutahassinatin afifa. Qad tanafa'at bi jilbabiha la takadara minha shay'an. Nakul kanak nanti ko buko da masupay tau. Na yaw mak na tumitinig na bagi arumur kon tibiya. Sumasapang tibiya. Na takad antara minha shay'an. Sadadna amal dadna pengaw din may tubo. Tamang kumatanya na diyang kini kakasa sa pengampipi. Uli na tiga buko da mati na ya amat Allah ma turidina yarhamakillah. Ay uli penu Allah na atong na ikabaya ka. Ino kay ni man yan na napunuktok sa man na naging binibulog na gawi. Na tiga kin mutabaya anta Abu Qudama. Bas katigin sa Abu Qudama. Tiga buko da uy sak na tigin sa Abu Qudama. Bas katigin ni sumyugo ko mga tao ay ni pangusyat kauno sila sa pakiprang sa lansi ko Allah. Nagwili subo kira nang gusto sila sa lansi ko Allah. At tigin na uy tigin sak na tigin. Thumma dafa'at ilayya khirqa masdudan. Rin natin ko buko dama nanidawagin na nagyan ko tuwa khirqa. Mau sir tanong na tila mana niya natatali ang piya. Nidawag na kanya natin ko tabay. Uri niyan at ko buko dama nawalat bakiyat. Pembiali ko lagi yung tabay na baling ang penggurok ang manakapagpagurok yan. Fa'ajibtu wallahi min amriha. Namiya mamasako ang mga yan na iwabuko da masagyang ko tayo manapit na daging mo tayo manabay. Uli natin ko buko da man, halik anak nagyang ko tayo nidawag yung lakan. Nakalakanak natin ko buko da magyang ko tayo nidawag yung lakan. Naman na niya nabiyat tiyak, ani babagag yan na surat, nabiyat tiyak natin ko buko da man. Namatagod nagyang padam sa kasurat, napitero iyan. Ya Aba Qudama. إنك حثثت الناس على الجهاد في سبيل الله وأنا امرأة ضعيفة لا أقدر على الجهاد. Ya buku damana ini pangwasiat kaku pangatau. Saya mananya nak pakai perang sadalang siku Allah. Masa kena tigin nak iya wa debak bager ubah pakai perang sadalang siku Allah. ثم أمرتهم وحثثتهم ووعدتهم بالإنفاق في سبيل الله وأنا فقيرة لا مال لي. Aku urin niya na ipangwasit pagiraman so kung gusto sa mana tamu sa lalansi ko Allah nasa kanatigiyan na baiyak wa miskin ako ada bertamu wa qata'atu ahsana ma fiyya wa huma ad-dhafiratayya qad fasala thumma sana'tu minhu shikalan liyurbata bihi al-faras urin natigiyan ay yung pangono tadi gaga yung mga panggasto kada bertamu na iyutulak natigiyan so nakamapiyasi ko anggaw ta'alawasak wahum ad-dhafiratayya agitu sa mana duti mana palot tabuga. Yung tabay nakapalot din ang bukid sa dua na piyutulak na tigyan thumma sana'tu minhu shikalan liyurbata bihi al-faras wala nang tigyan na mimbala kurong tigyan sa tali mimbala wag yung tabuga kan sa mana tali at tali at itali sa kuda. Ya Aba Qudama na ibagyan kagingan na tali kaan kami tali ko emananian na nakuda ka nakalukalo na may wallahu talagin ko emananian na bukak na kayda farasik ami tatali ko emanakuda ka na nakalukalo tigin nakasababan sa dila na ko Allah na wayudkhilul jannah napakasud na ko Allah taala ko surga. Sa buko daman namin mamasa ayabu sabab pakyan gelep kanin sa tagiw tagelep agya putulan yang kebukian apakah sana itu kepakai dikepakai ke babai banyak putulan kebukian sampai ka bababa ini sa baraw to
Ini sa paro to ko mga bay. Naman panatati ko buko daman aya po sa babakyan gulpo kanyan ro. Nagiging utabag ba iyan ko man surgo Allah subhanahu wa ta'ala. Kada iyan si surgo Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil natin ko buko daman. Ako daw mapi ako niyo. Sama nagdili ako kano ng mga paa. Uri natin ko buko dama na binibitadak natin, naging ko tayo nipira ka no boy, naging ko tayo manapadama na mga paingin mo akan. Dumikil ko tayo buko dama, palam asbah na kumapit natin ko buko dama, misya may nga misya subo, o makasama nga misya subo tayo buko dama, na miri para duga miya gusto mga padak, masuma misya giyong mo tayo dar, bakit dar pakatidawa. Sagya mo tatigyan nakaplala kami amagda kami sa emanan na unta supad nagkukuda natikukuda mapalam matarab na ila hisni Maslamat bin Abdul Malik na kumagami misampay ko kampo Maslamat bin Abdul Malik ida bi farisin yasihu yaqul ya aba Qudama ya aba Qudama ya aba Qudama qif alayya rahimakallah. Sagya mo tatigyan nakapsun kami sa itadar pakatidawa na naman na kumagamin misampay sa giyang utakam o Maslamat bin Abdul Malik na at natigid na kumakatadagami agukuda sa pang saparas pikis na ko nila janitor hayabo Qudama naman nani awako ka balok matarki at igo po Qudama ko mga papadiyan at tigid na takaddamu antum an unakanudlo li arja ila hadha al-faris li andura ila khabari kasi na kanaging imana niya na kung makatagtanong, balok ni Suto ni man na balita iyan. Yun ang sa mga padabuko dama. Kung mo na siya, yes, siya niya buko dama, maging utama na yan na kukuda, aplalis niya sa buko dama. Kung makamon sa buko dama, namitiro ang yung mutasi sa pangsapara sa kukuda. At ikin, alhamdulillahilladzi lam yahrimni min suhbati, walam yarudni khaiban ila ahli. Alhamdulillah, tigyan ka, amana yan na nipagirakan ng Allah, sa amana yan na miya kapagpadata. Manami pagpadagat sa saging ay mananakaw. Audo ko ay mananya na makabalin sa mananya na buko binibaga. Nati ko ay mananya na buko dama. Asfir an wajhik. Sawayin ka paras ka. In kunta kabiran yalzamka al-jihad hamalnaka ma'ana. Wa in kunta saghiran la yalzamka al-jihad fadatnak. Sawayin ka tigina paras ka. Kau pama ko malaaka ataw, apaligot ako sa kapagiperang, napakunot tamis ka. Napamapmang ko manan yan na wataka, akanabat ang paligod sa kapagiprang, napakabalik na miska. Nakusawa niya tigabuko dama sa parasyan, namata na tigabuko dama, ay nakila ko parasyan na datar na manan yan na ulan. Sa kapi, para sa paras, awata. Kaung-kaung udin kayo na dyan, nasapo na gupito. Tigabuko dama, hay wata, ahay dyan waliduk. Hay wata na uyag-uyag siya maka. Tigagyang mutawata, abi, qatalahu salibiyun, wa ana uri wa ana kharijun li uqatila man qatala abi. Tigil siya makan na miyatay, miyapatay nga ng mga Kristiyan ng mga salibiyun. Nasa ka natin na mali ako tigyan, makiprang ako sa lalansi ko, Allah, anak ko mamana na magkitido, sa king utamang atam niya kapatay kiyam. Ikman na buko dama, na ahiyun walidatuk. O yabu-yaga tigin siya mana inaka. Natigin na uway, o yabu-yaga tigin siya. Anatigin na, irji' ilayha. Kasi katigin na ka, at tigin sa surga ka na nutukin na ka. Kasi nga tigin si inaka. Pero kaso di ka kami pagunod. Sa surga ka na sige man na inaka. Mapi ako niya. Wala niya. Tigagin mo tawata. Subhanallah. Ama ta'arif ummi. Ay bapatigin na pumanalig ka katawan si ina. So bukod na mamimikir. Tingin na, atay na ka. Tingin na ummi sahibatul wadi'ah. Ay tingin na inakan na sukil sa kin mo tayo ni sarikra ka. So bukod na mamimikir. Anto na ni sarikra. At tingin na ummi sahibatul shikal.
Ay tingin na kan naso tingin sukir ko tali ini begirka. Ya mi kan sa buku dama. Ada kepikiran na tali ini begiro. Ada mampu tali ini begiro. Memang ko tahu jen. Ini begiro. Ana tiga gyung utawata tiga buku dama ati pa atay ay naka. Tiga buku dama ati gyung utabuguma. Subhanallah. Ma asra' ma nasi. Subhanallah tinggi di sungari pembalabut malipat. Ay tingin na kainakan nagyung utamya kau marka al-bariha. Sibo kagagawi. Ini daw gyung utatila ada tatagunun. Lagi kainakan tigiyan gitu inaka. O ma sya'nuha. Ayno to. Ketika setigian seinakan lagi inakan na tigiyan. Amarasni an akhruja ila al-jihad wa aqsamat alayya an la arji' ilayha. Itu tigiyan inakan. Kaya ni sumiyura ka na magunot ako ka sa kapakit perang sa nansi ko Allah. Namisip ako Allah si ina aji kurungun kesul. Dia kurungun kesul tama sa mana niya nama perang. Waqalat. Napitero yan ra kana tigiyan. Waqalat li ya bunayya idza laqita al-kuffar fala tuwallihim al-adbar. وهب نفسك لله واطلب مجاورة الله ومساكنة أبيك وأخوالك في الجنة. Tapi itu orang natigan inahai watakulai. Nami kami beratang wakas wa manannya na mga riduay si agama mga kufar. Fala tuwallihimul adbar na bangkasiran tali ko di sa mga palagoy watakulay. Wahab nafsa kalillah na watakulay na rigalon na kanapagangkad na ginawang kaku Allah Ta'ala. Watlub mujawarat Allah wa musaakan at abika wa akhwali. Naway manapamang niya ko Allah makasurga ko surga. Nami pagpadakas wa manannya na mga amaaka na gusto mga bapaaka si ko surga. فإذا رزقك الله الجنة فاشفع فيا أي وتقولاي napamako limong kau Allah nirib ganyan ka sa surga riniskiwan kau Allah tanah surga mana miya syahid ka namya ka surga nawatakulay naman na yan nasa paatakong ka kaya man to ayaw ko sa pakyat pakunutan niya watayan na surga watakulay nasa paatakong ka baka pakasod sa surga oray niya natigyan na baba oray baba tigyan na tummat ni ila sadriha. Oleh natigyan naman ay bapa na git sa kuskin ina. Na magagsaw na ina thumma rafa'at basaraha ila as-sama. Oleh natigyan na lumiyag si ina sa langit. Alumalang sa langit at pumangni ko Allah sa ninitaron ilahi wa maulaya wa sayyidi hada waladi wa rayhanatu fuadi wa thamaratu qalbi. Kaya manakad nang po nakatatigyan sa wataakan amanatihay au matakon na ang apuso akan. Ay kad nakatigyan na salamtuhu ilayk faqarribhu min abihi wa akhwali. Na manahi Allah na inisulin dirakan kad naging kay wataakan ni Allah napakipagpadan kan sa kanyang kubok ama iyan na gusto mga bapa iyan na miyaw na naman na miyang sahid ya Allah. Naurin yan at igaging utawata at igaging nasa'altuka ya ammi billah as'aluka ya ammi billah alla tahrimani min al-khuruj fi sabilillahi ma'ak. Kaya man na niya na papatigin na pabangning ko katigin na di matigin pakabalinga. Di matigin pakabalinga tigin kiyaman na niya na ina. Pakaunong ta kung mahiba pa. Fa inni hafidun li kitabillah. Saka natigin na mila lang agakan sa yaman na Qur'anu Allah. Wa ana syahidun ibnu syahidu insyaallah. Saka natigin na syahid ako. Awataw syahid insyaallah. Ya ammi tigyan inni alimun bil furusiyyati wal rimaya. Hay bapa tigyan naman na niya na matawa ko magdas sa kuda. Na matawa ko musar sa pana. Fala tahqiranni li sigari sinni. Nabaqwa basta atigyan bagaimana niya nakamudaan ako. Sutsuk dia negara Abu Qudama. Nada kena tiba Abu Qudama magagaw bang pakabali na syakir. Ano may pakabali nga ngon hindi matagos e mananya na mapapadala ko po sa surga. Kaya kalau kami tiba Abu Qudama, fa'ajibtu wallahi min amri in rakibna fahu asra'na wa in nazalna fahu anshaqna. Kaya dito ko kumiya mamasa tiba Abu Qudama sa kingo tabaguma. Ano to? Umakda kami sa kuda, nas kaniya ni pinakamaganda kami ka kuda. Na manot tumapad kami, kanduga kami, bago ang syatunan, nas kanya ni pinakamakasag kami. Dagal bak ninunta na maunaw. Ay mana, din nang lano, bang absugwa. Oray na tiga po kudama, na kung makarani kami kudar, paaptidawaan, namiyani sampai kami ron tigin na maghrib. Na oray na tigin, na minidingila kami at tinda. Wakun na saimin, as kami na di kami dipusa. Na minidingila kami at tinda. Nasuwata, matumin itu. Sa tigin, aksamtu alaikum billah, ana khadimukum bihadal jihad. Siapa kau iku Allah, saka nakibisa ya iyo sa giyang alalakaw tano kapakipalan sa nasiko. Saka natigin itinda. Sabab sa giyang utaka padirun Abu Qudama,
kaya dia mo tawata na langwan ugal ko na tinggal bagian kawan at ko ko na madit lagi sa kami din at kagi mo tadi gi kabe yak nasakan ibisa ya iman to sa ginemanan yan nakatala ko tanong na sa usagi mo taangin yan at ko ko da manaki sa tinda lakin tanaha anna o ina ko ko da na malukar kami awat para di kami man pagpuling sa gimo tapon ay man tinda ka namiyawat kira nagi mo tawata at mi nagi mo tawata at mi deswat na din magagmaw sa mga padua buko da man naman sira pagkararangin Kira sila ko buko da ya aba khudama unzur ila sahibi fa wallahi ma hadha bi sun'i ta'amin wala fatuh hay aba khudama naman na kay papa ikaw tapi ka tindak kadabot na rin nakatindak idun mga gamang magan sumaga sa buko da siyo man swata nananaw mo man swata na tuturog na mulon ko ato yukawan nabamya ka turun swata sa banin piti baba ganyan tiba ba kaya mana yan nagkasarapaw na turun so buko dama na may mamalaw kasi kung mga padin ang turun niya kiran at yuruwagi swata may mamalaw mas ipko malap na buko dama banyan po kaswata ay so buko dama ay tumininda lagi mo takap tindo buko dama na tumininda sa kanin sa maninay ka mamalaw banyan ang pukogi mo tawata lagi mo takap tindo buko dama kapsiri nga buko dama gi mo tawata na good miya kasi nga swata singa at turog tama sa madun miya kalakap singa yan tama sa miya kakela tama sa istat to pahipo tama sa miya kalasun ni kakela tama sa miya kanaw kau makanaw na menew at nasa buko da madi maninindan tigina ya ammi abta'atu alaykum hay bapatigin na mata na miya sandog dakan sa ano kaya orang anwatan tu hay bapa na away nga din nga sakan niya man natinda mati ko buko da mala ditigay sa kanitinda tama sa pinterot ay bapa nasak man ibisaya iman to sa man niya na jihad at tigay mo buko da tira dia kan sakan pakatinda dia kon miyo taman sa di nga lang panutulan inukaw to makapakasinga kung na biya kakila ka taman sa biya kanaw tunay sa ba igagi mo tawata ya ammi di ru'ya ito tigila ru'ya ito tataginap mo to api ni kilara kanu Allah naman yan na da'ahu bayni wa bayna Allah naman di nga lang pagisan sekreto kami ito gusto Allah tiga po ko damay sa pakukako Allah na panutulang arap nagimiyan tagyan tagal suwata at iguwata ko buko dama at iso Allah na pinikitutagin na piyanrak na surga pinikitutagin na piyanrak na surga na kung pagkitutagin na piyanrak na Allah surga na faida huwa kama wasafah Allah na kung may lang surga na datar nukini rupa anon Allah ta'ala ko man na Quran ang mga bulawan na mga munti na mga diamond na gawin manapiti barangan sa mga parahisan sa dunia ito pinatigin siya mana surga. O rin natigin na miyailik naging mga iya matitimo-timo kasapangan sa sitar. Amana niya na sitar naging uta kortina. O rin naging utabay na siyawaan nila naging uta kortina na miyailik naging uta katay dila natin. Tudugod niya makatay-tay na mga bay. O rin na nadwa ka tao, adi magtunga. Apong gilog yung utay saon, aging utay duwa ka tao babay, adi magtunga na mas matay sila pa na di suulan. Apong gilog yung utay sa na hada zawju martiya, hada zawju martiya, hada zawju martiya. Lu ginantigin sukaro may martiya, ginantigin sukaro mo martiya, ginan sukaro mo martiya. So kaya ka kung natigyan, ino bayak naging utay saon. At ika ka na aanti martiya, bas katigin sa martiya. Tigyan na. Naba kung tigin sa martiya. Anak khadimat sa martiya. Sa akin natigin na, mataga ko bisaya o martiya. Masya Allah. Bisaya na matay na di suwa man ulan, ay pandapat ka ko martiya. Turido martiya. Kabi ang tigin na may sa martiya, na sunga sa ginadarpa. Kumong sa martiya. Kumakaw mo naging utawata, na miyaw makanatigyan kaya tigin na paiyadad na lawan yan, apay sa katay. Nasa kaya sunjuk kaya natigin tabay, na mitiro yung tabay sa tigin na marhaban biwaliyillahi wa habibih. Yaman, ingumaka, hay waliyullah, agwa manap kababayan ng Allah. Anta li wa analak. Saka tigin na pararakan na, saka na pararaka. Nasunjuk yan ka kurang, tinamiya kapi ang ginawa ko. Nakuha na pag-ubinot, at kapatanian sa martiya. Namitiro sa martiya. Tigo martiya di, dap mau masuk pasad. Kaya tigin na pasad na mapulit sa alungan. Mapulit siya man alungan. Sujo man nagkaturo yung tignan miya kapya ginaw na miya kala ko miya kana ko tigyan. Lagi natin ibitagin pa natigyan. Natigo po ko da maraayta khairan insyaallah. Tigo po ko da may sala na mapya gyud tapitagin na paka. Wino sa buko da man na maungan. Miya tangtad sa ginaw buko da magyong tawtan ng kasahid. Sa gyud ta mapita man nakapakit ko iran.
Pagkatapos tutun, miyakan siran, dumi ke siran. O makada ke siran, miapita, mi subuh, mi siran subuh, orang yang namiri para siran, kamagi perang siran salan si Allah. Saking mo tadi ni kapamana yan na adap po niya nakakatidawa na tumini nagsukuman dari ran na di mangusiat apagpangusiat yan siran sa pagpanguyatan yan siran sa kapakiperang salan si Allah thumma tala alayna sadran shay'an min ayat al-Quran al-Karim rin natin ko dama at tumini naging uta komandar amin na biyete naging uta mga ayat na numpang sa kapakiperang salan si Allah ay biyete yan na siguro man na lang agyan. Piang usiat ng amin niya din siya kapakiperang sa lansi ko Allah. O rin natigiyan, na kung pagpunso at tidawa, naman isa kataon namin gagaksa. So ama na pagagaksa sa wata iyan, sumagari na din gagaksa, sututungan na namin gagaksa, may maguda sa, bubulayo ka nakikilalay na may maguda sa siran. Nadiding lang wati ko bukuda magyang mutawata na dead na ba sa katao ko miyang muson. Kadad na ba niyan kilala sa giyong mutaman niya na miyati mo mga tao. Kasama yan, sa mga babae yan, paglimbiyas sa lansi ko Allah. Rin ito yung bukudama, na pinakapagsak kami, yung mga nanyan na komanderan. Kung makapagsak kami, hindi paninginigilan suwata, na di kilay. Anating na sumin suwata. Namagan na sumin suwata bukudama, siya yung mga pagampagan niya, na miyaw man yan na suwata. Anating na haywata, tigil. Siya tigil sa uriyan. Diyan kayo mga suwata, nakanabadatan kami pikiran kaun. Diyan kaya sultan naman na sa mga ulo na pilalay, yung nga pamputulan sa ulo sa mga tao, yung nga pamputulan sa mga lima, yung nga kikisis sulawas, pumatay sa mga tao. Kasi kakading sa likod, kapag ako mga tabantano, na intasar sa maana, namiapad ka kung mga tao, manapag mga taban. Aswata na didingilan sa bukudama, natigin na, at akulo lihada, o pumaladingan na ka na dito noon. Hay bapaati na bangyan ipati sa katuro Allah. Ya ayyuhalladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Hay bapa na pamanadihan ni teror. Bangyan ipati sa katuro Allah pitero Allah. Hay skadamiya maratati ko Allah. Giraman taminim barat ang wayo siranot ko mga riduin ni si ko agama. Fala tuwallihumul adbar. Fala tuwalluhumul adbar. Ban yusiran palagui. Ano palagui? Pumababa ni sugara na palagui. At yung kabukudama, ya bunayya, laysa hada wa makhrajul ayat. Hey, pamanawata ko, lay nakanabagin ni pang-atapang ko ayat. Pang-atapang ko ayat, ng palagwi ka. Ay, subok ka na sikakad sa likod. Amanan niya na, paganip na may namikiptidawa ka. Sikakad sa likod. Adan, naging utawatan, adan iyo. Miniking gardutan mo bukudama. Paggamit na bukudama, naging utawatan na perdutudin. Tama sa mi punso ka tidawa. Nagkialangan siran, ako doon, ang kabalag siran, nagkasiran makatuna. Namitidawan sa mga muslim, sa mga rido, mga salibiyin. Tama siya mananin, namiya nga siya sa inyo sabat, miya matay sabat, supat kaya potula sa lima. Managitip ko lang. Tama siya mananin na miya katabad sa mga muslim, namiya lagi sa mga kufar. Sige pagtabad ng mga muslim, nakita nung dano ako ko daw maswata. Magan sumaganti babadugin suwata. Ababa na tigo buko dama, inawi na nagyang kota, mga ridoy may malagoy. Napingin labo, buko dama, magyang kota wata. Nagyang kota ninyo nikang giluba. May naging sa likod din, nagyang kota pagkis. At tigin na, ayyuhan nas, iba'athu li ammi aba ako dama. Ay mga tao na sugo nyo, akan sa pagpaka na siya buko dama, sungiya ko niyan. Tunjukin ko rin buko dama, magan sumiyong. Nakumomak na tigo buko dama na detar na mananin na piti barang na namin isugat kuwata. Mapapano apa na alawas yan. Mapapano apali apado na alawas yan. Nagyang mo tayo manakyan mo na buko dama na mitirog yung utabugo masatigiyan. Alhamdulillahilladzi lam ahyani ila an usi ilayk. Alhamdulillah tigyan kayo noya gagawin Allah siya man ay makapagaman ng takor kapan at siguro buko dama saging mo tatina dyan ni kataro na tito ko tigo buko dama sa masisig saging mo takapiyaw para saging mo tawata nagumararata ginawa at saging mo tamamupit na daging mo tawata oran yan natigaging mo tawata ay baba atigyan baling ka atigyan nasampay na katigyan kiina at takapbalallahu hadiyataha. Pero atigyan ki ina asik man na natari mo Allah Taala so regalo ina ki asku Allah Taala sa pamabagay no ina ko Allah Taala natari mo Allah ya ammi inni akhsha an la tusaddiq ka ummi
Ay bapa atigiyan na ikal ka kanam ko na di ka pera tayo manan na ina. Naawi di ka tigin nagyan kay bangalakan. Ano durun surugo kan naan may lay ina na ini kay layan na pura ti ang kanyan api piro manan na tiari mo Allah talas pa mo ganyan ko Allah. Naurin yan. Natigin na hay bapa atigiyan. At natigin na pagpagariya ka na babay ang bagutaw. Ay din na siya uragon. Ay bapa atigyan na naging utapagariya ka na mata na din kumanay mata na madugo kami. Ay bapa atigyan naging utapagariya ka na di umana ko lumiyo. At na sumuna ka nagurog-gurog na ko niyan. Na di din mawa ko paitaw tama sa di kumakauma. Na makauma ko na makapiyap-piyap na ginawag yung utapagariya ka na bansiya uragon edad na baguwa tao. Ay bapa atigyan naging utapagariya ka na mananan na kadufusya abi mauti abi kabalasana. Naging utatigin na pagariya ka na baguwa tao na mananan na kaya takawan o kaya sahidi amas ko niya kasaragon na naman to pan nagtakawan sa ginyaman niya na yang yaman bitadakan hay bapa atigin na panutulin karakan sa mga pipian tutur kakalo-kalo na makapiya ginawa niyan asagin ko tema na niya na tiga buko da madin diterus wata tama na tigi sa malun putak kay to suara niyan kabanya mudi ketek suwe mananapas yan tama sa biya katero atigian ya ammi sadaqar ru'ya wallah kay babatigin na mata-mata na miya tanto sa pinigirak no Allah ta'ala taginapin inni la aral mardiya wa inni la asummu raihataha mata-mata na tigin na pikiliak ni manto sa mardiya nagumata-mata na pagkabawak mo sa mana mardiya summa sahaka-sahakat summa tubiya pagkabawak na tigin sa mardiya pakiliakan sa mardiya tama siya mana pagkaputol sunang pasiyat ito tama siya mana minun siya di mo Allah kiyang mutawata kaya natin ko buko dama, tinimo ka natigin siya man niya na pangkalayan. May nawidar na ka natin ko buko dama. Natin ko buko dama namin yan ngami siya man niyan naraka. Mabadug na kan so inayan. Ay widar kal sa buko dama di nga taw nang inaging mo taw ta apes sumaran di nga tawan apes walit di nga tanda matag. Napimba badug buko dama so wala gyung mo tema na nawata isaraka. Oray na siya kadyo niya naging utas sa timan nawalay asisaliw pa itaw niya na natumitin ko na baguraga aw manip sa gadon na sundar wa puja ging utak pakiperang na isa niya nagumiros ka na ammi ya ammi ay na akhi ay bapa atigyan ay bapa na natigin sa pagariakan na ibisin magiran natin pagaringa di mikil na sa pagaringa tama sa miya katulog lagi mo ta mga tao sa gadon na pagisaan yan ay nikapiyak natin ko bukudaman na miyubay ako natin ko bukudaman kung makubayaw natin ko bukudama, natigrak naging utabagura, natigrak ya ammi, ay na akhi. Ay bapatigin, natigin siya manapagariakan, natigin siya lakiakan. Natigo bukudama, ay na ummuk. Natigin si inaka. Tigin na ummi fil bayt. Natigin si inaka na yung suldawalay. Natigin na taloy nga. Maganda sa dutul, miya kaliyo subay. Kung makaliyo, sunsukele niyan ko bukudama. Natigin na ya aba kudama. Hal anta mu'azzi am mubashir ay Abu Qudaman na atunay minitaling umaka tumitibaw ka anta ka penunutulang ka sa mapiya at tutul sa Abu Qudaman na may mamasa tiba Abu Qudaman anto ni pakanta panakahay bai saging nakatero ka at tumitibaw anta ka penunutulang sa mapiya at tutul natigagyung ko tabay upama ko tigo manawag yung tabay initaling mo makarak na tutul na suwata akan na mananiyan na miyalagoy saka pakiprang sa si ko Allah da atong abad miyalagoy ba anta wallahi muazzi na pamakotigyo ni mananiyan taling mo marak na suwata akan na miyato mukbilan na gayra mudbir ba anta wallahi mubashir pamakotigyo pinutul karak na suwata akan na miyalagoy tiyali ko din sa mga ridway na mananiyan na mata-mata nas ka na tumitibaw ka na pamakonitaling mo mangarak na suwata akan na miya shahid amin ikiprang sa nasi ko Allah amo kabilan ng kayo ramadbir amo sumasangon ko mga ridway sa palagoy paanta wallahi mubashir na mata-mata anatiginas ka na miya taling makasabiya kapiya-piya la hawla wala quwata illa billah ay napinadingan-dingan ng bai naman naginas watayan na miya shahid uri natigo bukudama ana mubashirun insyaallah insyaallah tigo bukudama nasakan na nitaling man ka na mapiya tutul suwata akan na miya shahid sa lalansi ko Allah sujud kaya nag-ubay na tigo bay Allahu Akbar shahidun yasba' fiya fil jannah Allah
Allahu Akbar tinggian. Syahid tinggian sepaat na kunian sa surga. Allahu Akbar bibupan na kupuso na surga. Ay po bibupan na surga. Ay po sana takang bulan na yun na surga. Awidakan na subagwaraga. Asunjuk yan na ganyan o asupagarin niya namiya syahid. Namiya puro po subagwaraga sa babuli keteda sunapasian. Saya mapikisap bujogi mo tabagwaraga na dyan litero na aki, so tingin sa pagariakan, so nakiyak natigyan, sa pagariak natigyan, magan sumagan na so inayan ako minosay, na nidawag yung Abu Qudama, na mananapisigan ng Abu Qudama suwata sa manay kakalaw-kalaw na makatalod, nataman sa eman na di makasukasagin mo tabagwaraga, yung takatero inaya aki, so tingin sa pagariak natigyan, so masyahakat sa apat, tama natigyan Abu Qudama sa eman na niya, nagbedmeda so napasagin mo tawata, sa manamidog siya rin mo Allah. Oleh na taga Qudama, gimutabay na tiyong dayan na gimutawatayan. Nasul, dan niya dampak yung Abu Qudama. Dan yung pagkawin yung Abu Qudama ka tiyong dayan suwatayan na bagwaraga sa suldawanera. Kami suldiyan nalik ba niya supay taon na pinunutok na natin Abu Qudama supay taon niyan. Kakalo-kalo ka nang kapagi sa tamok, ama panglusto niyan kay manan niya nakakapagin taon niyan. O di, nanak mapanutul ko mga tao supunta diyan an mi puro subuntugan ko mga tao na wallahi mapatahta diyal ba. Ata natin Abu Qudama dan niyan dakan kay sa pamin na pinto walayan. Sebab sa kanaba niyan antap na tamok, nakanaba niyan antap na man an makilalaw mga tao kaantapin na sa surga. Anda man ay mga ripin Allah dyan nga pandingan hindi nga nako surga. Sa surga na pianutulo Allah Ta'ala sa Quran, na pianutulo Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sa hadith na mata na di kagagamang emanang ganda-ganda pemana niya na manusia. Ya kaysa niya panutul si emana niya na Muslim. Aso Musa alaihi salam, apitu Rasulullah na sa'ala Rabbah. Ini sa'ala Musa alaihi salam sa Allah Ta'ala. Ay ni Musa alaihi salam, wallahu ta'ala, atigyan, ya Rabbi, ma adna ahlil jannati manzila. Kaya kad na antay pinakamababay daradat ko mga tao sa surga. Ini Musa alaihi salam, kad wallah, ay Allah na antay pinakamababay daradat ko mga tao sa surga. Nanti ko man niya na Allah Ta'ala, piagusin niya ko Musa alaihi salam, ako pinutul niya nun, agyan ko tamuri atau pakasul sa surga. Wa huwa rajulun ya'muru ala sirat, fayakmu marra, fatasra'uhu an-naru marra. Sagyan mo taman nagyan mo ta sa katamama, amuri puri pakasul sa surga, naman na sagyan mo ta kapagugin din sagyan mo ta sirat, datar sa man niya na masukot sa kanya no opin na jahannam, dadat man sa man na makananakaw man. Tama natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa idza jawaza النار إذا جاوز الصراط قال تبارك الله نجاني منك. Tama natin Rasulullah sa maka apas siya kiyoto sa kiyotong sirat na dingilan niyan siya manan niyan na po'y narakajahan na dateronian. Tabarakallahu najjani minki. Pinalamat ako tingin ko Allah nilitas ako niyan sa kiyong kanan ako'y. Natama sa matulog sa ginaw niya na matanatiin na dun zaman ang lawa na kang alini mo Allah kami ang kalidas ko po'y narakajahan. Orang yan, nabay na mahuwa kadalik. Sagi mo tamang matagin na dumulika, idrufi'at lahu syajar. Nabay miya kambu, tagi mo takayo. Amiya kapiya-piya kayo. Tigin na, Ya Rabbi, adani min tilka syajara. Liastadilla bidilliha, wa ashraba min ma'iha. Ikadanak napakaubiyang wasagin mo takayo. Kalau ya Allah na nakurong makasirong nagwi Allah na kumakainom sa giyong mo tayo manay na panginom sa giyong mo takayo. Matigo Allah, ya bin Adam, la'alli in a'ataytuka sa'altani ghayraha. Ay bawatan o Adam, nababad na amay kayo pagayakan rakana, amang ni karak, mamperuman. Natigyan na ya Rabbi, summa yu'ahidu Rabbahu an la yas'alahu ghayra tilka syajara. Sa turun lagi utama tingin din ya Allah dan bakar tumangni tama sampai kipusa dengan Allah taala sa dirun tumangni asar bu makaubi sa gimu takayo amakasirongon na boy mananian na makainom sa gimu tapanginam sa gimu te manakayo lagi so Allah na makalimun na gumasaling tagaw na katawan Allah siya kiyoto na pagkaili ni nagimu to say ala sabra lahu alay pagkaili nagimu to say at-tinyan kisabar amar sabar kami kapiya kayo akna badataro kayo sa dunia. Natariman no Allah sa makaubay siya ito sa gimu takayo. Makaubay sa gimu takayo. Namakay namun na makadagaw sa tama sa materuin sa ginawa niya na din sa manan lawanak na linimu Allah. Idrufi atlaw sajaratun thaniya ahsana min al-ula.
Nagyang utang mga matadya na sumisirong sa utang kayo. Tatawan sa butok managyang utang kadua kayo. Amas mapi ay nagyang utang paganaya kayo. Natigyam mana ya Rabbi. Adni min tilka syajara li astadilla bi dhilliha ashraba min ma'iha. Kada nakan napakaubing sa giyong utang mananya ni kadua kayo. Anak ko makasirong na anak ko makainom sa giyong utang panginom sa giyong utang kayo. Terus Allah. Ya abdi, alam takun ahadani alla tas'alani ghaira tilka syajara. Himbo ta'anu Adam atiku Allah. Ya benda Adam, himbo ta'anu urip ambo ta'anu Adam atiku Allah. Pwede ko namin ikipasadan wa karakan sa di karakan pumangan ni. Inunta naging utubo na manapaganaya kayo. Naturugi mo tawaman man urip mo Allah tingin ya Rabbi bi'izzatika wa jalalik Allah bi'izzatika wa jalalik aqribni min tilka syajara liastatilla min dhilliha wa ashraba min ma'iha. Ya Allah nangululan ko kada tuukan nagkapakag gagaw sa kaya Allah napagmingkor kau bin ako kasagyang ko tay kaduga kayo ya Allah. Kesu Allah na masaling gagaw kumakalimon. Aw katano Allah pakilya kita susay adi kasabar. Ikasabar. Kita sabab papaguro ko niya mo Allah. Na ibagirong man ang Allah. Makaubirong man, nadatari man na dumandagaw, napagpagin naman man, mapipiyapi ang ginawa niyan. O ba'y na mahuwa kadalik, idrupi at law sa jaratong salisa, inda babil jannah. O rin, nasagi mo takapipiya ginawa niyan, sagi mo takayo, ay kadua. Na makambuot at managiging mo tayo katalawa kayo. Nasideng ko pinto ano surga. O ba yung pinto ano surga? Fayatasaffar fala yasbir. Nasabar na kisya ito tigir niyan di pamangni ko Allah. Ginapasa nila. Sabar fala yasbir na di pagkasabar. Sabab sa giyong utakapi ang giyong utakayo. Atero niya Rabbi adni min tilka syajara li astadilla bi dhilliha wa ashraba min ma'iha. Ay kadanak na pagaupi ang sa giyong utakayo ya Allah kana ko makasirong sa giyong utakayo na nako makainom sa giyong panginom sa giyong utakayo. Atero man sa Allah. Ya abdi. Ma abdarak. Kaya man ya bina Adam, ma abadar. Hay bot ano Adam ay sumari ko tawad dito mo man sa pasad. Pwede ko namin nagipasad mo karang haji karakan pamangani. Makali sa kiyong teka dua kayo. Natiro kiyong tawrip no Allah sa ya Rabbi bi'izzatika wa jalalik. Hadihi ya Rabbi. Ay kadanakan ya Allah amana niya ng bulalan ko kadat ukan o kapakagagaw sa ya Allah nagiwi Allah. Kiwi ang pamangani ko kaya Allah. وربه يعذره إذ يرى شيئا ليس له عليه صلاة. Mana niyan najing utama mana sa Allah na maapanin sa ito begini sa lugar. Agip kini naging uto say ala sabra lahu alayhi adiyan ke sabar. Nebgir Allah na makobero. Makobi sa gimo taga dalawa kayo. Ada tarut mapipiya ginawa niya no. Nawidakan na. Okay, sin ko pinto ano surga. Anak kinagibman sa mga suwaraw, mga tao sa surga. Mapipiya-piya ginawairan. O mahum fihi minan na'im. Ako pinagyan siya ni panaskiran o Allah. Nasabar na kisakit na di makasabar. Natigyan marabbi adkhilnil jannah. Etad na napakasultang mga surga. So Allah na masaling gago kumakalimon. Ang ginawa, ya abdi udkhulil jannah. Kaya pinakan na surga mo surga. Makasulta surga. Khuyila ilayhi annaha mal'a. Na pagkipikir mo Allah, khuyila ilayhi. Pagkipikir mo Allah ang surga na miya penuh. O gina surga na dama penuh. Na surga na dama penuh. O gina pagkipikir mo Allah ang surga na miya penuh. Dapat teragi mo tawid mo Allah. Sa tingin na kayo ya Rabbi. Waqad nazalan nasu manazilahum. Wa akhadu khudatihim. Ando ba na yung Allah kasulda mo surga? Aso mga to, namiya kwairan. Sa mga darpairan, namiya kwairan. Sa mga limo kakiran. Mana yan, namiya penuh surga. Naterus Allah. Ma yurdik ya abdi. Ma yurdik alam. Ayaw rin pinakanatig Allah. Nanto na ikaswa sa karakter. Atarba an yakuna laka mislo mulkin malikin min mulukin dunya. Mga tigyan naman na pagpakapiya ginawa nga. Ang takabakaswa ay bagiyakan ka bagang kasakada to. Bagiyakan kagimuta kada to. Adataro kada to makanda to sa dunia. Ano sudyo kaya na ganyan? Kung namiyabay-abay, tinarabi ito Rabbi. O ya Allah, miyaswas matakod. At di pa mako dititido ano mga tawag yung kasasarang kawan. Panay, pinagkabagano Allah, naging na dunia. O ya Allah, miyaswas matakod. Nagiraw sa Allah Ta'ala, Zalika lak, wa mithlahu, wa mithlahu, wa mithlahu, wa mithlahu, wa mithlahu. Tigo Allah Ta'ala, nakirkad no to. Tama sa tigo Allah Ta'ala sa limat. Dunia. Turog yung motore,
natigina raditu ya rabbi ya Allah namiyassu aswatakun ya Allah namiyassu aswatakun nagumilok man su Allah taala zalika lak wa asratu amsalih wa lak mashahat nafsuk wa lak ta'aynak atiku Allah nakir qad nuto natakap nami pensa maka sapun takap la haula wala quwata illa billah na magame kap natiku Allah qad natiku Allah taala subhanahu wa napagbabayaan ng ginawang ka nagpagbabayaan ng matangka napaglib na mirqad natiku Allah taala imbagay tiku Allah taala atiku gimotorif na dito ya Rabbi miyaswaswatakun ya Allah miyaswaswatakun ya Allah orang yan nangirup masuk Allah sa gimotorif tamanna ya abdi hayo rin pinakan nandingan-dingan ka Masya Allah ayaw panggiraw sa ndingan-dingan ka na su Allah asu Allah at tangan yan sulang apa makusulang ano mga tao na raksun sa mga jin lagu sa mga malaikat nandingan-dingan siya ng ku Allah na ipagay wallahu ta'ala kung piting kisaan sa dingan-dingan yan na mata-mata na dad na malabat ko ay manakadatu Allah dad na malabat ko adatu Allah rani yan panggiraw sa Allah tamanna ya abdi hayo rin pinakanatigo Allah nandingan-dingan ka Sukian kau niya kito natigin na ya Rabbi uridu kada wa kada aturun mo Allah at tigagim ito ay ya Allah nakabayak na makakukusa dataraya manaya nagiro sa Allah dhalika lak manatigo Allah nakit ini pagyamer ka na kumani nga ba tinya Allah nakabayak mako sa dataraya ya Allah natigiro man sa Allah naki ini pagyamer ka ya Allah nakabayak mako sa dataraya nagiro man sa Allah naki ini pagyamer ka hatta ila inqata'at bihi al-amani taman sa tuman natigo Allah ala rasul manayan Allah taala sa manayan dingan-dingannya gitu kasuot ko man siya dito man o bakan ko takong tudon na pakatuman na nga so dingan-dingan ka pamikiran ka nasuot ko man siya nagusupuso yan na natama na iyan at natama na puso na natama na kapamikiran lagi bituman nasunso Allah ta'ala ipatero giroso Allah ya abdi atur ala turidu kada naman naging utakal kasaling gagaw Allah pagkita di ba niya na bansusay at inyong kataludan aku pagkita di ba niya Allah ta'ala susay at inyong katawan ya abdi afala turidu kada ayo rin pernah na bangadi kabaya ay bagyakan na kaini natiging utori pernah ya Rabbi uridu ya Rabbi raditu ya Rabbi oh ya Allah kabaya ya Allah niya swaswatakun ya Allah ang girap masya Allah ala turidu kada banga pa di kabaya sugiyon at ya Allah tigman na utori pernah oh ya Allah kabayakan tama siya man penuh sa kanya ng Allah Ta'ala orang yan ang hiraw sa Allah Ta'ala ya hayo rin pernah na sudkan ko mga palasyon sudkan ko mga palasyon makasud ko mga palasyon yan nangiraw so Allah mga sugod mga parasyon yan nadakala sa alay zawzatahu min huril ain nasul si ko parasyon yan ani kapasol yung palasyo nasud magug yung utaduk atau karumanian ko mga hurul ain mga bidadari at terwagi ko ta mga bidadari ang hiraw siran alhamdulillahilladzi ahyana lak wa ahyaka lana alhamdulillah kainuyag kami Allah parar ka naguinuyag kami parar kami taman sa gimo taman na mama na mapunan sa mga mananya na ilmu Allah na matero iya na wallahi ma u'ti ahadun mithla ma u'titu ana matanati na dan lagi terkenal ilmu Allah Ta'ala hada adna ahlul jannati manzilah kina ni tau ang pinakamababay daradat sa surga sunod sa kaya nagkaroon Musa o pa manakitig pinakamababay daradat sa surga natigo Musa alayhi salam ya Rabbi pama a'lahum manzilatan ya kadanakan ya Allah atay pinakamapulukiran ni daradat natigo Allah Ta'ala ulaika ya Musa alladhina garastu karamatahum biyadi wa khatamtu alayha wa fiha ma la aynun ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar sira natin kung Musa alayhi Musa na sira sa mga tao asakan din liming kulima ko yung ang mga limo ang mapapada ng mundo sa ada may lay umata ada managutang nila ako din peraw tagdo man niya ng mga manusia mga kaadil nasiran Musa sa pinakamapuli dararat juga manasurga la hawla wala quwwata illa billah surga mga rinpo Allah na inirupa wallahu ta'ala sa surga tapi taro Allah ta'ala ba'laudhu billahi minasyaitanir rajim وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين تقول الله Pagura dula dinyo nagususa ko ya ini surilaw Allah nagususurgaw Allah Antoni rupano surga tigo Allah Ta'ala wa jannatin arduha as-samawati wal ard
Aku susurga na sa kuya inyo. Ay betadag yung uta surga na ayak kabilang yan natigo Allah na datar sa kabilang o mga langit na gusto lupa. Datar sa kabilang o mga langit na gusto lupa. Katawan niyo, yung pag-inom po Allah Ta'ala ibarat, alagid sa kabilang mo surga na sa mga langit, o lupa. Ay sa mga langit maurip mo Allah na damat ako manakabilang yun ito na sa Allah. Yan kaya langit na pagilitan na mapapanaw-panaw bitoon, na ba matag milyon, na ba matag bilyon, na ba matag trilyon, ang mapapadala mo na bitoon, na ginanapag na nilapis sa langit. Kata ni kabilanganan, sa mga scientist, o di ba, mapa na mga scientist, mga kufar, mga kafir, na ba mga muslim, ay sila napiyagan na dira na. Ayaw ito, napiyagan na dira na, dagi na makanggaya guna. Dagi na makanggaya, guna. Nabas sa mu'min, ang geda-gedaan niya sa pangadu Allah, napagkasawapan sa kapakalaparate niya. Sira na di, geda-gedaan niya sa makadu Allah, nagkasawapan manuman siya man nakakabaliran na kafir. Itimidan na. Sa mga scientists, mampanagyan na dira di teron na, tutiktan wa theory, uli na haka-hakak, na ba-fact, na ba-magatos ka porsinto, na benar. Natingin na. Tutiktan sa timan na bito, na pakilay sa langit, sa timan na bito. Nabatalok, nabapat, sa timan na bito. Ay tira nakalayan na makapira ka bilyon matak sa alungan. Yan nga alungan. Makapira ka bilyon matak, ulip karibat, nagito pinamisampay ko. Isampay ko, bitoon na sa timan na bito. Kata ni kalaw alungan. So mga eskwela, napikapakila sa nirana eh. Hindi man na pag-eskwela, napikadadogon sumuwata. O di palawa mau ina. Nambut suata kan nanti atay mga apo tanong apo na mga amo nabaso adam lagi ti para ti ra sa eskwela udi ka palo paswata kan nagito udah tiga ay wata ko lang tayo letsagi nga langit agulo pa ay na de man namiya san ka gina nagpakapunan na Big Bang theory leman na to udi nga palo paswata kan nagpayabot si eskwela na dabo niya nagaman na tigo mga scientist yitira na alongan na kalayan na makapira ka bilyon yung karibat, makapira ka bilyon matak sa dunia. Allahu Akbar. Sa dunia, di dunia. Lalakaw ka na, di ka dito ka bura. Nabangan pagubay ko anong ka na, di kailay. Nabangan pagilay ko pagubay ko anong sa dunia. Natingon maalong ipitero na dunia sa kalaw-alungan. Na so alungan, na di proud si Kopito, kaya mo kakirot yung Kopito ng takap sa pira ka bilyon. Nasa timan, ito Kopito. Manong mga gata-gata, nagpupoy mitira na sulangin, pira Kopito ko nun. Naginan sa pagka nilapis sa langit, nasukado lapis sa langit, nagkato lapis sa langit, nasulangit na pito lapis. Ito sa paso Allah, na inibaratan niya ko surga, siya kabilangian, nasuemanan niyan na mga langit na gusto lupa. Sabab sa emanan na sa gimutak, kabilang emanan na langit. Nandiyan pa nandito kapisa ko sa kuya ang mga tao. Giti sa mga sahaba ridwanullah ta'ala alayhim. Nasagyan mo tayo ni ka pamagusiw Rasulullah. Na kaya sababan mamuto sa amanan yan. Na di ka kukuy-kuy sa gimuti amanan yan na surga. Dahil panutun sa Bukhari, Abu Muslim. Amya kaysa, at itulan niya ko Abu Dahdah. Amya kaysa, amanan niya na panutun Bukhari, Abu Muslim. Na adna sa kataw awata ailo. Giyo mo tawata ilo na adna lupa iyan. Agar di natigo ba sa English o di nagbangon, mapapapanaw ay manan yan na kurma, kaya ba kurma. Giyo ko tabusta na giyo mo tawata, giyo mo tabusta, manabusta na kalamalama o di na managardi, na mula si kong bigustan na sahibihi mundo sini. May dadokat sa giyo mo gardido, siringan yan sa miya kapipiran drago. Giyo mo tawata ilo, na miya wala siya na giyo mo talupa. Giyo mo tama na yan na nabangunin na mapanaw-panaw kurma. Na miya pikiro tabo niyan alada gimuta mana yan ang mga kurban yan inalada sa gimuta kapag alada niya no na mana niyan na i'tarad lahu nakhla biya kala mo nagimuta sa puuna kayo akurma kaya alam mo nagimuta sa puuna kayo akurma na muskila na laysa min nasibihi id huwa min nasibi sahibi na ba niya natubagi nagimuta miya kala mo na kurma ka kayo takot mo siringan yan. Nasabi mo siringan yan. Sa tingin na ipagariya. Igagi mo tawata ilo. O pagariya siringan yan. Tingin na ipagariya tigyan. Inaladang natigyan. Solo pa ka natigyan. Ama ka nandun kita sa lupan. Inaladang nga para sa mo. Pama. Awid ang alatigyan. Sa itang pagaladang koron. Namiya ka lang rak naging mo sa po na kayo akorma. Na baka natigyan. Kaging mo sa po na korma. Karok ka. Na
dendag yang bos kina diganda ke binasan ugun karak daging utak kayu korma karena akan maala daging utak lupa kempipian. Nanti daging utak mama saya dengan tinadi. Yo pagi. Nanti daging utak wata na pisang anak kembali pamasangor ka. Nanti daging utak mama di yo kun tinggi pagi. Nanti daging utak wata umatingin na yung natingin pag mana pagalan siya mananya na pamulanakan. Nanti daging utak mama hadan amru ilayk wa laysa ilayya. Sira kaya na miyatimu, nabag na awidakan ka na. Anagi mo tabago mo, masami mo Rasulullah. Paminipot ko Rasulullah. Ya Rasulullah na, sutikin so bangunakan, mapenda-penda kurma. Pagalan na, namiya ka nang rakan, nagi mo ka sa puuna kurma, kanabagan rak. Ini bicara so kirura siringan na kan na. Pumang ni, kung banyara kang bagat, tama siya Rasulullah, pumasang kuruna, dan iyo. Ya Rasulullah na fasfa' li indah. Ya Rasulullah na kupiya kung kau malawang syafa'atah. Pagkata tutul di Rasulullah taling pagkadantal. Telo ni rasa gitu. Kau baka mau Rasulullah, ini dia Rasulullah saya gitu. Di Rasulullah sagi utama mama. Datun na gine begu mama awatailo. Pagkala dia mo naging utalopayan. Namya kala mo naging utasapo na kurma. Na nakakuno to na napumang niya na dangong bagan na siya pumasa niya na dangong bagan na tingnan ay pinagdag na to na ipandapat ko bagan kau naki bagan kau at tingin na la yaw ni magay tigura sulah besar no at tingin na di yaw ni besar anak tama na sa tigura Rasulullah ya akhi a'ati li akhi bagan kayo pagarin ka wala ka biha nakhlatun fil jannah bagan na kon insyaAllah na kaparuli ka gimo tasapo na kayo akur mas surga yaw bitaw na gato na la ditigil itu ni paguman Rasulullah Rasulullah kubit alangan sa tagal ni Rasulullah uri na ang sabi ni Rasulullah di ka pa kayo mga sabi di makari nila na Rasulullah kubit at na isa ko mga sahabang nga rin na so Abu Dahdah Miya naginagyan ko tauduk, iniuduk ko Rasulullah kaya gitu, ubinya ko wata, yung utak kayo kurma, na simbinin Allah Ta'ala sa sapo unang kayo kurma surga. Sujuk kaya nagaroy manabudahdah, namiyagan ko Rasulullah, ya Rasulullah, araita, in akhadtu hadhihi nakhla, wa a'taytuha li hadha al-ghulam, ayakunu li nakhlatun bil jannah, ya Rasulullah, ipandapat ka. Usak ni ko masagin ako. Na ibagyan sa kina bagong ino keparolian na gyud ko tay niuduk ka kaya ito amananya na simbin kan Allah sa puuna kayo akur na surga dati ginawa kagwang sa budahdah namiyo to na namimikiran anto na lupa iyan tamok iyan ako pakai tariman niya kito ay mipigyan na ginunta sa puuna kayo akur miya mimikiran sa budahdah ay niya tago sa ginonian na supi na kamapya ang lupa iyan ang mapapano-pano ang kayo kurma ay kayo ng kurma na namagatos ay manakauna kayo kurma namagatos namiyubigyan kayo ay dato ay pulan kataon kasulupa akan sa manalupa sa kinunta darpaan amananya na lupa ang mapano-pano kurma tinggal kita ada tu antara jumlah tahu. Paman ada ketun tahu sa Madinah. Ada kata nagi kita lupa ka. Langun mana ada tahu sa Madinah. Naman di dengan nila kita lupa ka. Kama penuh kayo kurma. Kadang begitu sa mana kayo kurma. Raba gitu bu kami makapiap-piap ni kau nga. Ngayon to. Dan nagi kita tingin na lupa na. Kata nakataon ka bis. Nakuwang kau tulang-ulango. Naraksun su adayakan. Naraksun su paridi. Ano paridi ro? Nakuwang nga tulang-ulango. Tapos narak nagi na sa puna kayo kurma. Pisamur kan sarap-sarap na kayo kurma. Anak yung utama na yan digiling. Na kaya dingilan sa mga sahabat, pagli sila makasasaksi sa kimutapa sa dina dua. O matikin na. Kung naging sapo na kayo kurma, isipin ko naging utam yung kapitelo pa ka, kinakuway. Patingin na, kikuwangkan. Nasunod yung kuwan niya, no? Namagan sa magan, at telo niya ito swata. Ay, bagong wasiman. Ako talon yan. Huwag kang utang kayo, akurma, hadiyatun min nila. Regalo ka na balingan. O baling ang iyong tabag mo, magan sa budak na sabi ko Rasulullah. Ya Rasulullah, al-an, asbaha li nakhlatun fil jannah. Ya Rasulullah, iman to ya Rasulullah, nabiyaka ko sa sapaw na kayo, akurma sa surga. Nabi Rasulullah alaihi wasallam, kam min idqin radah li abi dahdah, kam min idqin radah li abi dahdah, kam min idqin radah li abi dahdah. Piratigin naman na kayo kurma kaya budahdah, akakuan yan, ang mapapenuh-penuh nga.
Saja ni kaso-kaso ini. Diku Anas bin Malik. Askani penutul sa gimong hadis. At tingin na di kaso-kaso ni Rasulullah. Gimong takapangiraw niyan. Amya kada-kada lamya parol niya mudah-dah. Gimong takay wa kurma. Amya papenuh-penuh nga kurma. Sa tama sa tingin sa amya kali sa mudah-dah. Nagdagan ka sa Rasulullah. Sa kaya siglo doon Rasulullah. Ada mana di ngarang kepentingan-pentingan. Sampo na kayo sa surga. Na pinutulong Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yasirul rakibu fi dhilliha. 100 amin la yaqta'uha. Pagalibat no tawa kukuda. Siko suldo mana magat to seragun. Namata na dijin mali betajuta sa kuna kayo kung mana kayo sa mana surga. Kini sa mabasa mudah dah nabi bet niya daging talupay. Kalau ini yang mudah dah mialik. Susah dia mo takala mana mapit basa niya ka. Kunin sa mga paigi mo niya no. Orang yang saya tak kini sampai nyanyi lupa. Taalad. Kena gitu. Karomannya nabu semua wataya nama pipi-pipi ginaweran jadi kita sakit muta mananya na pabulan aku rumah pipi-pipi ginaweran. Sul so mudah dah. Dengan mabaru basul. Kanya ngabi banyak mai dah marang tagino. Pamilya mana mga gede sekas. So tak ada pipi-pipi gina lagi lupa. Orang yang hiro kana otak. Lumitan no ada betul sama na lupa. Cuba dengan sasiung beli suatara. Kereta gino ni. Semudah dan dajin mabarok mengasul. Tama sabunya kini seksuat karumannya satigen. Ya umma dahdah, ya umma dahdah, ya umma dahdah. Hei inai dahdah, hei inai dahdah. So mudah dah. Tanya apa besar? Tiku ummu dahdah. Ini mana dia mudah dah ada sulit. Ini bagusnya belali sa lewa yang mananya nama kurma. Ati kinalabay kaya Aba Dahdah. Oh ino kanan ni Aba Dahdah. Tiga na khuruji. Liyo katigian sa kinaman niya na bangun. Ano niya mo sa? Khuruj. Puna beli ako. Ino ko beli. Ilo pa. Natigyan naman na khuruj. Puna na beli ako. Natigo budah da uwe tigian. Fa inni bi'tuha. Uwe tigian gipipo sa akin. Ana so mudah dengan memang bisa. Bi'tahu. Kung napipasa nga. Lagi so mudah na may penuh parate ya. Nawasagi masatano at pangimanong dito na daron dubayan. Anak po sa napay giumuma sa walay nga pangurus karo mangka. Kepa kaya inyer kaaloy. Sagi mo tama sakit po sa ngaw. Kupukan na makatidaw anak iya panonong kaya ka. Os katigin na doon na adote na dato. Ko to po sa mo tapay gimutan dengan rakan dos doon na bangarakan sala. Itu semua merana tabi ada parate dia. Semudah dah tingina bi'tahu pemana pipusangga nanti ko mudah dah nabi'tuha bi nakhlatin fil jannah o ya tingin pipusakan sa isang bilyon na sa punak kayo kurma sa surga nagiging mo ta pamilya na pamilya may papanong komposira na surga sulit sa yan garo mudah dah at tingin na rabihal bay'u ya Aba Dahdah mana na badahdah na mata-mata na miyakalab gimu tayo manakya po sa anggaw natigin na di gansun jangan kami nilumi nayaw kasi kami nilumi bagan sumagan piano duyin sa mga bulusan ng mga watayan pag mo yung nagyong uta makor makapamakwan na kor mamambulusan ng mga watayan bagagyan at dinito mga watayan yung mga wata ko lini matunak na batan may araw matunak miyak po sa ini insala na isang bidyo na manakor maakay sa surga orin yung adnay sa akong mga watayan ama na yun na makalalam sa gimu ama na matang sa kanila ita korma kanya kapakaw magan sa mga jukile no mudah dah na piagang nga suwatay na kelo tinang yung takorma ayo takolin na harap tanak na batan na niya po sa ini magan sa mga dominyo sila lema no to ano ba hindi ka pingdingan ako surga sapo ko na kayo sa surga naman na pumakualibutan ako kuda ka na di nga maalibot ko sa ragun sa sulbi man na magato sa ragun la hawla wala quwata illa billah lagi ang mga urip Allah subhanahu wa ta'ala sa kata ng mga muslim lagi kaya surga na dintang dipangapin ng Allah sa amanah na benar kano kanyo ka maparul sa amanah surga magudad-udad kano ko surga padalam tanong sa gilam sa pulugaw ya Ramadan naguro kung tanong Allah sa amanah surga nyaloy sa hadith asura su mu'min sa urip ng Allah na pamanglin niya sa surga sa makatalo agmina Allahumma adkhilnil jannah Allahumma adkhilnil jannah Allahumma adkhilnil jannah asub surga na teruk ngiro sa surga ya Rabbi adkhilhul jannah kadang-kadang napakasuda mas kanyang surga
Mana kuman ditanong Allah, buruk tanong Allah sa mana surga, o pako di ka paga gumurok, nang gugurok-gurok, kalau kalpay kalimu ka Allah. Kahit man namang ato di pagagurok, kato migas sa puso, at iyutupan ng Allah. Nang gurok-gurok kakaku Allah, kakalokal na tariman ng Allah sa mga simbang ka na makalamok sa puso ka. Mamang nitanong sarila ko Allah, aso Allah naman amay karilang kanyan, nagitipin na kamalaki surga sa mana surga. Parang salam, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.